Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. nga kanimo giuhaw. Wow! Love you, Franco! Ah, Unsa to, Miss Babes? Love mo si Franco, ha? Miss Babes? Tinuon ba to ako na bati? Ha, Miss Babes? Mahal mo si Franco? Unsa? padayon ko ani. Sige na, go ahead, Franco. Sige na, kay masayaw ko. Go! Hala, oy. Ang mga damgugdaman nga muhadla kanunay. Nisayaw unta mo, Chris, Andy. Wa na lang, oy, Miss Babes. Total, nalingaw sa may nagtanaw ninyo ni Franco. Nalagsayaw. Bitaw, lingaw bitaw mi. Awa ko dahom da. Kuan kining mayong di ka masayaw, babes, no? Gara sa ka Franco. Unsay gara ba? Gara ko? Nganong gara man ko? Ni gara ka. Kaya gisingitan ka ni Miss Babes og love you, Franco. Bidaw ako kadungog ana oy, bidasan ni. Oy. Wa pa ko na wa ka kadungog. Wa ko kadungog kay ni concentrate ko sa kong kanta. Oy. Katumangog akong pagsinggit og love you, Franco. Mura na ko kog fanatic fans ni Franco, good. Fanatic Ano ba? fans. Laki! Dia. Okay, mora de ito. Excuse me ninyo ha, Miss Babes, asang restroom? Dali. Tultulan di ka. Ha? Dali, Franco. Sunod na ako. Uy. Andy, Chris. Diha sa mo ha? Ay, kaan yun. Kalaong gud adto. Chris, ulatahon ko baka nas Franco sa. Ngano man? Kipasuya man tingali ko sa animal. Ayaw, oy. Wa man ka masuya agon. Sugutay wagod. Gikuyugan pa siyang Miss Babes paingos restroom. Unya. Sa din ang Franco, ha? Chris, Ang sadaan ana, mao si Miss Babes. Ako ba ka nang bugnoon si Miss Babes, no? unsa? Bugnoon ko na. Gisikitan ba ako, ha? Siyang pagsinggit. Love you, Franco. Ayaw hilabtis Miss Babes ha. Ayaw gyud. Kita'y magpatay hilabtan ni mo siya. Unya, ayaw sa hilabti si Franco, ha? Kaya kung imilabtan si Franco, no? Aw, mag-unay yun ta. Chris, dili sa ka. Asa mo ka? Sundan ako sila. Ikaw rin di ay. Tanaoy, magkuyog ta. Tay ba, hunong sa. Ngano? Narang restroom. Gilain ang female. Lain sang male. Diya ka na. Ay, asa ka pa ingonoy? Ari sa female? Sa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Iya baga? Ano naman kas female? Hulo, buta ka day. Babae ba ako? Ay pag tinunto niya, musuod ka dito? Nga to as Miss Babes dito? Iya baga? Hulo, ano man di ay? Mangutan na baka? Puyo niya. Puya ni mo eh. Una ko ni mo. Oh, asa man ka? Ore ko mail. Nayabag na. Musod ka dito? Sa mail gyud ka? Natuwa dito sa Franco? Ang lucky ko ko. Oy, pagpuyo, oy. Ano mag-aangay ta? Chris. Bitaw! Ari lang ko sa mga laki, oy. Diya ka na. May pa. Hingge. Lakaw na. Uy. Chris. Mihi ka? Oh, Franco. Okay. Nauman na ka? Wa pa. Magiwawon ko kanya ko junior good. Mau ba? Lagi. Kinahanglan pag-am-am. Ako am Franco. Bida sa nimo. Ay gamit na siya eh. Bida. May palamoy ni si Ring eh. Meow! Unsa? Meow! Ay, porbida. Ay. Uy, Andy. Naday ka? Magamit ka sa CR? Oo, Miss Babes. Dali. Sud. Salamat.
Bisan diri sa CR pero milutaw gihapon ang kahumot ni Miss Babes. Ngano man yun eh. Nganong ingon man inya akong gipati. Nganong nakabaton ako kasing-kasing ang mahigok magbabae. Okay na tingali kung kwartahan ko kay tingali doon na pa'y babae nga madanin ako pero ako'y sidot. Igo lang makakaon sa matag adlaw. Nahurot na akong hingos ang baho ni Franco diri sa suod. Franco, ngano nayabag pa man ko nimo, ay? Nganong ikaw pa? Ay, bawagid ko nga. Wagid ko yung bilin niya. Kay ang iyang kinahon na karon ako. Giisip lang ko naghigala. Gibiyaan lang gani ko. Oh, Franco. Unsa may akong buhaton na para ibigin mo ako. Buang nga eh. Tinul ka to, yung singgit ka niya. Love you, Franco. Buang nga eh. Ako sapot sa kong gibati da. Basta lang og tinuod, no? Ngali, viral siguro mi. Nga si Miss Babes. Naikugman ako. Sultihan ka na ko siya sa kong gibati niya. Franco! Miss Babes? Oh. Ngano bang mura magkagikuyawan? Kawan kining... Huy! Gitutukan mo kukunin mo. Miss Babes. May isulti ka ba? Ha, Franco? Isulti. Unsa man na? Ha? Sulti na. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.